What's up everyone? This is Louie Imcho, ang creator ng channel na ito. Welcome to my channel. So, ang atong hisgutan karon kay angayan bang mag-vlog karong 2020 or is it too late to start a YouTube channel in 2020? Guys, para sa information no, ang YouTube, pinaagi sa YouTube makasapi ta, makakwarta ta sa pinaagi sa ilahang ads. Every time nga mag-add to ta sa YouTube, mag-search tag mga videos and then makakita tag mga ads diha sa usa ka video sa usa ka vlogger, nakakwarta ang YouTube at the same time ikaw makakwarta. So unsaon man pagkakwarta nimo sa YouTube. Now, kung ma-meet nimo ang YPP or YouTube Partner Program sa YouTube nga number 1 nga ilahang gina-require is to have a 1,000 subscriber, 4,000 watch hours, and 3 good standing in YouTube. Makuha na nimong tanan, pwede na ka ma-qualify sa YouTube Partner Program sa YouTube. So, karong tuiga year 2020, although naman siya outbreak sa viruses no, hadlok kayo, but then ayaw mo og kabalaka og ayaw mo kahadlok pag start og YouTube channel, pag vlog, kay this is the year nga sikat kayo ang YouTube og nagboom ang ayo ang YouTube dinhi sa Pilipinas. So lately akong gipang search ang akong mga friends sa YouTube bitaw way back kato mga na subscribe nako atong 2019 ug karon nakita nako ang ilahang channel dagko na kaayo, ang uban nakapalit na og sakyanan, dayon ang uban dagko na kay income. So karon nga year 2020 taman pag end 2021 I hope nga kani nga channel mudako na siya, and then tungod ninyo nakatabang mo sa pagdako ani nga channel ug ako sad dili ko malimot ninyo mo bisita ko sa inyong channel. So kung niya ka karon dire, comment lang, ayaw kabalaka, I will visit you and then I will give you a hug. So balik ta sa atong gisgutan. Sakto kaayo mag-start og YouTube channel karong tuiga, kay daghan na kaayong ga YouTube. Ultimo mga bata dagga YouTube na, ga-vlog na, and then ang kuan na mga bata ga-vlog na. So most likely daghan kay mga subscribers. Dayon ang nakanindot sa YouTube guys, kay di nakakinahanglan mo adtog layo, di nakakinahanglan mo abroad, di nakakinahanglan magpalayo sa imong pamilya, kay mag-create ra ka og video og nara ka sa balay og unsa imong mga passion nga imong mga buhaton pwede nimong mahimo. Kung di na kaganahan magtrabaho, pwede kay ang YouTube pwede magsweldo nimo every time nga ang imong video viral siya, good information siya, and then makalingaw siya. Ingon ana kanindot mag YouTube guys. So ayaw di mo kalimot og subscribe ani nga channel ha, kay pohon-pohon ngadto-ngadto makita ra man gihapon ta, and then basin day maka-visit pud ko sa inyo ha. Ingon ana dayon na ako'y video nga nakita ano gani na ay mga pari nga mag-vlog, na ay mga doktor nga mag-vlog, na ay mga abogado nga mag-vlog, na ay mga ordinaryong mga taong nag-vlog, tungod kay ang YouTube sikat na kaayo karong panahona. Ang ngayan nga mag-YouTube na karong panahona, kay by way of video content creation or video content creator, makasapi na ta at the same time di pa ta magsipang lakaw og kapoy manggod mga baho nga nakay amo si kagkasab-an og mapalpak ka daghang yaw-yaw. So mag-vlog ra ta, mag-video ra ta. I am not encouraging nga mangundang mo sa trabaho, but I am telling you nga pwede ni siya mahimong kanang sideline, or kung dili ba ka sideline, mahimong full time nimo nga job. Kay actually para sa akong side no, murag kapoy naman mga baho. And then nakadawat na ko sa akong Google Pin, na nako'y $50, waiting na ang akong $100. Pag ma-meet na nako ng $100, makasweldo na ko sa YouTube og i-maintain nako ang momentum ani nga video, paspas ang akong views, makuha na nako ang threshold sa YouTube. By the way,
YouTube tips lang, kung gusto mo lambo imong channel, be consistent sa imong mga videos. Kung naghisgot ka og puros mga vlog diha, vlog ra gid na tanan. Kung ang imong video puros prank ra gid na tanan. Kung ang imong video is about YouTube information ra gid maoy i-upload diha tanan. So ingon ana ka importante mag YouTube. And then kung before ko malimot, ayaw kalimot og subscribe ani nga channel. Please like, share and subscribe. Please like, share and subscribe for more videos nga parihaniin. So bye bye, see you then.